Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay, ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.